Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imong kanino. Lisod ng pabalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Ako si Pabling, ginaingon, giangkon ko ang akong kasalanan. Busa, dawaton ta na lang, nga dili kita ang mag-uban hangtod sa hangtod ning kalibutan. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Managid ang misa, dahil Lydia. Oo. Pagkanindot cute sa bation ko, no? Basta makasimba. Pareha day ta. Unya ata manggawas day. Naghuot pa ang mga tao nga bigawas sa simbahan. Oo, lagi dong, uy. Unya ata mo gawas, kundi na maghuot ang pultahan sa simbahan. Dong, abi ni mo. Mabay gihapon ang giampon ako sa Ginoo nga hatagan tani og anak. Unya, mamabdos na. O, kung mao, pareha tagi pangayo sa Ginoo day. Mo sa na pangayo sa labaw makagagahom nga magsabak ka na sa atong anak. Dili matibuo ang atong pamilya day nga watay anak. Anak day. Anak ang gusto ko nga makita sa atong kaminyuon. Dong, Pabling. Mao na gisulti sa imong bana? Oo, ma. Kuanggit ko na siya sa kalipay kung dili may makaanak. Naunsa ka man saboy? Gawa ka man gid mo mabdos hangtod ron. Nga dili man unta nato kaliwat ang dili makaanak. Ambot, uy. Sige man unta mig anak-anak pero ang tudon wag cute. Uy, basin ba ang imong bana ang wise guy? Tayo, wise guy, ma. Ay, kagrabe, kakaraan na ng istorya ha. Unya, wa jud ka mahibaw. Wise guy, good. Wise sod ang lagay. Basin tuod na. Kinahanglan nga magpa-check up kitming duha, ma. Kada, mo na husto ninyong buhaton. Karon mangutana ko. Kung mahitabo nga ang imong bana ang wise guy, okay ra ba nimo, ha, Lydia? Kung may tabo man gani nga siya ang may diferensya, ma. Andam ko ng dawaton, kay mahal na ko siya. Panagop na lang gud mig bata, ma. Kundi man gid siya makaanak. Oh, kana kung siyang dili makaanak. Pero,
Unya kon mahitabo nga ikaw ang wise lot, madawat ka unya nimo nga at tumangitag anak si Pabling sa laing babay, ha? Oh. Lydia? Ma. Oy, hindi na ordinaryo tao magtiayon ng amusan tuwing tipo niya way anak, probida. Masin, tagsan nyo, tagsan ka mo jir pre, ha? Tagsa ba, Oroy? Tagsan ka mo anas mo sawa? Diloy! Halos magani kada adlaw. Oh, Ang ako nagmaging asawa mo reklamo kay hang na kuno. mo ba? Kung mo na ba, dunay usan ninyong di makaanak da. Yay. Boss, ay, aron masayran nyo kinsa ninyong di makaanak, no? Adtong doktor? Ang tinuod bay, nakaunaw na ba ako, anak? Pero nabalak ako, basin di anak ko ang apan. Unya, madiscourage ang akong asawa na ko. Maos, ano? Ayan lang, ayan eh. Ikaw na yung sekretong pahiling doktor. Kung unsay resulta, kung ikaw doon ay apan, ay napasawa si mo asawa. Apag mingo gali doktor nga kaanda ka, klaro na kayo, yung asawa may wise guy na, wise order lagay. Aw, wise lot ba, wise lot? Kasi wise lot bay. Wise lot ba ka nang tugbang na sa wise guy, wise lot? Ay, kaya ba ko ng wise guy, oy? Aso na? Wise sod ang lagay mo na! Sama kay. O niya ka ng wise lot, unsam na siya be, ha? Wise lot? O, ato na. Wise sod ang... Ay lang, oy, ay lang, oy. Oh, okay. Mabitong gilutan ako kay lain kay wise lot. Di lang na nato isulti ba, basta. Lagi? Ay, basta Kasada sabot ta? ka ng wise lot, oy. Klaro na kina. Aw, ay husto! Oo. Kasabot ako bay. Ay, yun lang. Hindi na mo! Kung may lagi. tabo man gani nga, makaanak ko, unya, ang akong asawa, wise lot, Ay, lang. pangita gid ko og anak sa iyang babae. Ha? Kay gusto gid ko nga makakita sa akong anak. Mayuhan ni mo, oy. Wala Kana na. good move. Butar ko ni mo, ana. Mga nakaslain. Oy, kay... Huwag dili na kanak yung asawa. Pangitag laing babae nga makahatag yung kanak ni mo. Ikot kay tabagas, ha? Gigay! Pangitag yung laing babae, may pabling! Unsa? Minyo na si Pabling Bayot? Uy, Nyats, uy. Minyo na taon na nga akong ikagaw nga si Pabling. Uy, pero, wapa sila anak. Problema lagi siyang magtiayon uy kay. Hangto doon, no? Wagid sila anak. Abi ni mo Bayot, no. Nagmahay ba ako? Huwag na ko siya sugtakan ni Adto si Pabling. Kaysa dihang nagpalayo ko sa atong dapit, diha naman hinuon ko gimingaw niya. Nya, daga pa de ko. Oo, oy! Uy, Virgin ba taon kay kuno? ako na. Ako tabawon si Gaw Pabling, nga niya ka. Pagbaon ko sa yads. Pero dili na tingali mi pwede Bayot, oy. May asawa naman siya. Ay, sila ni mo yads. Uso na kay ron, uy. Nga ang magtiayon, nagbuwang kay ang bana nangitag lain. Ag-uban sad, ang asawa ay mangita sa lain. Aw, no. Uso oy. kayo. Mao naman sa na uso ron yun. Busa, usan man gina. Inikabot ni Gaw Pambling sa iyang trabaho. Mato kas ila, ikagi mo sorry dito. O, musikrito ko, o pakigsulti niya, ha? Naibaw ko yads. Malipay siya kun, masayon. Kinabalik ka na gini di sa ato. Unya, daga pa. Ay, malipay gid siya. Haha, bay!
lagi ko, bay. Saksi yun ko nga. Positive yung resulta taon sa paghiling taon sa doktor kay. Pilipay, kapatan ng imo. Makaanak mo gini na. Nga sa ato pa. Ang ako gining asawa nga dili makaanak, bay. Sige, gud dunay apan. Oh, tinuod na. Siya may wise lot. Basta ka na ng waislot. Ayaw lang. Bye. Bosa ikaw, no? Kung gusto nyo ka makaanak, gusto ka kitag liwat ba? Pangabang. Ha? Pangabang. Mga to akong tambang di mo, ha? Pwede rin saan ka magapit. Nindot ka ka! Nindot ka! Bay! Ha? Salamat kayo. Salamat yung tambag, ha? Apan. Ansa? Di pa ako makasano nga na, bay. Lagi. Kay mahal ko ang akong asawa. O ba? Ako palang hunanaon, bay, kayo, bay. O sige. Okay na, may mabling. Unsa? Dito ka og doktor ug may apan ka sa imong pagkababae? Di ka makaanak? O ma, noog daan na gini pagkataon ako. Basing kunog nahagbong ko sa taas. Sa gamay pa kong bata, unya wa ko kahinumdum. Basing kunog natandog ang akong pagkababay. Ay, husto, sa gamay ka pa. Nataga kas bintana. May gyud nimong pagkahapla sa yuta. Kuyapan gud in taon ka ato. Abi gani na kong mamatay ka, pero salamat sa Ginoo, nabuhi ka in taon na itong higayuna. Mao pa ma? Kung mao, basig mo ito'y nakaingon nga di ko kaanak ma, kaya natagak ko sa pintana. Di na konsultihan si Pabling ini. Ilimod ko niya ang tanan. Tinood ka, gaw? Makikita ka ni Nelia, gaw? Ugaw. Kaya ang tinuod. Nakagusto panghihapon ko niya. Kung iya palang kong gisugot atong nguyab ko niya. Siya unta akong pangasawon. Sige. Ako sa ino na. Magkita mo. Sige, gaw. Ing na siya nga. Magkita mi. Ing na siya, gaw sito. Salamat, Danilia nga. Niya ka sa dapit nga. Giingon ko ni Gausito. Abi na ako, og ira kong gibinuangan. Ako may mihangi ni Sito nga makita, Tabling. Huh? Abi ni mo, nagmahay kit ko nga wata kasugta diyang nanguyab ka na ako sa una. Kaysa diyang dito na ako sa layo. Gibati kong gimingaw ko ni mo. Tanaday, magguyog ta. Dadun di ka og dapit nga kita ang duha. Tana, Danilia. Tabling, ang kalamian na. Kigilog na, oy. Tingnan ko yun nga, virgin pa ka. Ipikot pa kayo ng imba-bao. Ali, sabi. Ang imo na sa boobs akong didiwan. Sa mga magdidi ko sa mga boobs. Ang imo boobs. Ay, ang nadupli ang kalamian. Ay, di magikumat ang ako, boss. Papling, Dali, madam. Lamin na kayo. Ubuhan ako ng complete. Ako, kataasan na, Ting. Paswaya ko na ko hikap. Didiyang ako, David. Sige na, Day. Sige, ako isuwayan kahit bawag ako, ha?
Dako kayo, di masod. Agay, uy, ayaw iduot ako. Alibi ka rin. Alibi. Alibi kuan. Ilang na idua ka pa. Ano mo? Agay, uy, hinahinay ako eh. Time out. Lamig na kayo. Bling, kasakit. Virgin yun nga ako nakuha si Lilia. Ang babae nga akong gipanguyuban kani adto, apan wa mi magkauyab, kay milarga man siya sa layo. Buwagan ko unta siya, apan namabdo siya. Mga gitaban ko na lang siya. Berting hilak sa akong asawa, apan gipili ko ang akong kabit, kay siya ang nakahatag nako og anak. Bago ito makasama ang kaagi ni Pabling dinining tulumanon. What's the style? Siya ang makahatag na ako og anak style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.